Hello, good morning. Harvest na pugos kapayas. Masang naong kadak. Hello, good morning. Maayong buntag. Maganda ko sa gawas. Kakadun singot ko. Kaya napod. Ikagramas precious daani. Hello, good morning. Maadong buntag sa tanang tibok kalibutan. Daghang salamat Lord. Daghang salamat taga sa kinabuhi. Mata patarong buntaga adlaw Martes pizza 13 nasa Mayo 3 de Mayo na 13 Mayo di 13 di Iron. Good morning tibok kalibutan. Na manajud ag mga manajud ag eleksyon. Wa po ko kahibaw. O say sang manok og nabay ning lusot. Wa po kahibaw kay wa ko nag-open og kuan Facebook. Wa ko nag-open messengers mga kaigsuon nagdansa na. Good morning tibok kalibutan. Dana pa yang kapayas karon di nakakado nakapasang naong bitaw. Maram din bata nang lilikos kapayasan, lilikos ang garden, dami ka na kus gawas di ay, ikan kus kanang lalay. Kakanilaging natay hanahanaan nga nadigrahan og pamahaw. Tungod din nadakaw na nagugog lakaw. Sa makapanabog merkado, daan sa nang lalay na may ilang kuan, tindahan, tanan, na ilang buwad. Dua ka buok. Nakado, malapasang naong kadako. Tag 20 lang yung buok. 20. Kaya duha man 40. Bawas na ni lusod. Buwad nga lusod. O parisan o kuan. Itlog. Tulo na pagkabuok. Tulo ka itlog. O tulo ka kanton. Solve na mamahaw na magkaroon ng mga apo. Easy. O na to, humanaag kuan. Wapo hibaw. Ang hibawan na nga labaw sa among porsintura sa baryo na namo. Ang nakitang gabi kay namin nagsin sa mga GC sa among baryo. Sa among baryo. Si Junjun na yuban. Dag mga kagawan naguna siyempre ag among kadugo burato taas man to gidang kuan gabi sa baryo namo mo ko hibaw mangita manghiring-hiring pa ko og sa katibukan kalibutan na po ko nang lalay wa po ko hibaw kay sa ko na to gabi wa ko nag online mamasa pa ko sa di pa ko magluto pa kong pamahaw. Good morning sa tanan di ay. Ma'am Yuning Ayop. Good morning ma'am. Amping karon na diha ma'am. Sagda naman ang mga taong mga kuan. Og ni Ma'am Cherry Ulrich. Good morning. Labi na ni Ma'am Emily Gonzaga. Mayong buntag ma'am. Asa to kadapit sa kalibutan ma'am. Sa Pilipinas. Asa to kadapit. O good morning ni Arlene Rolon di ay asa dito ka nalipat ko og sa Cebu hang kay suonan sa Cebu bisag sila mananaw pero haram ni webcast ilahang mga ngan Ruby Provinciana og Jijin Borato. Good morning. Uy na namin yung pass up labi na diha sa Manila. Ma'am Pilisa Taghap. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am Pilisa Taghap sa Quezon City. Yung lakaw sa panahon, gabi, nakurat ko kayo kalit og uwan. Good morning, diha ni ma'am Bilma Makabalo. Kisa to'y ganahag kapayas, na Darisbay, 5 kapuno. Dini maato-ato na mo og kaon. To di ay magsingabot na hapit nag among tapok karong Domingo puhon tapok sa Bertudaso family.
Nagprepara na jud ko daan para sa among tapok. Nag-andam na ko daan og saging. Diyan naman lagi bulanghoy dihan upaw dahan ni upay bulanghoy te kata ate Tisi. Magdag ako og bulanghoy na ni request, magdag ako og bulanghoy gataan. Hapit na, Martes na ron. Diya ugma mulupad sa pugko. May extra sa pugko ugma. Ato ko sa Isidro, pohon-pohon kaloy as Ginoo. Tagan patag kuan. Magi kaysa ko magluto ko ron og namay ng bahaw, mag fried rice di ko. Fried rice ako ha. Kay manghiring og pugko kinsay among kisay na naog sa tanan katibuk-an. 5 minutes later. Ang ipanggunahan di ang pangbalhin. Gangan na haog. Jutaan na juta. Pagkuhan ng flower pot. Apod. Wala na balhin na guban. Ada ning ito sugo na daan kay abong na duban na tungod sa ang banda kay arong mahog aso kamuron ka ni kalili ning mataran og nako haling-haling ko sa likod paasuhan kay arong muwag lamok. Ay, sabi kaman ang pangduban kaya kang lamok ang sigbin lagi tika pajas. Walang servicio basta mahapon dani. Bye. So, walang lingaw. Muti man tako ang uban. Lingaw kong Hermelita. Yan pa to sa Hermelita. Kami man to maguna. Ay, ano ba yun? Asu-asuhan ng kuan. Yan kay baso doon. Suka May kuan sa taga kuan farmers na ay kuan na madakop kanang bakukang kanang kana ila mo bakukang kana bitong mangitkit sa udlot sa lubing ha parang ang lubi madaot mao na nay pangdak panguan ibutang nas taga farmers kuan Hipólita Antipas tingamo ko pagulan ni sabit-sabit abi kog sanina hangitan aw na day kuan mao karon nang tanawag na bay na dak na bay na kuha adto di ang pinakuha ang kanawon ng dabay na kuan nabay na kuha mula pa din siya panagat kunuhay pero katabang nas mga lubi kaya kadang lubi bito nga bakukang di na siya makabunga matay ng udlot kaya gibakukang muna nanay kuan ron nanay pangdakop
Mo na nila, tanawon lang ko sa isod. Tanawon ko na to, kuan ba? Kaya haling kayo po na buhi. Kung nabay nadakpan na, kita mo? Duha ka buok. Kadadlaw duha ka buok. Oh. Kuan nas diyan ay murag medisina di ay parang mahilo ag bakukang mo din na butang nila. Sa ins na ito na po kunong ibalhin dito dapit sa ubos kato may mga lobi dito to ibalhin to isabit sa kakao kung is nanay. Dara o pa violet ag tinanong ni Mando na labang naman tulagi man wa matuwa siguan ja karon laging Domingo kay na may tapok sa Bertudaso kuan hukman na ni kanay gagaw nang ning request nga mukaan ko sa bulanghoy tinunuan mo na ug makapangamuti baghapon nga ugma na rabakoy lakaw matukog tagbilaran ugma. Bulanghoy dakang punuan wa din ha ibtani na jugi taganhan ning bulanghoja. Raya agin harong adlaw na dala ko sa gawas kay og kanang kuan bitaw kanang grabing palis pa grabing inita sa alas 9 pa buntag init mo nang hapon na jud ko mo tikaw-tikaw. Ja. Hikay na pug panihapon. Kinamali mga kuan amping tang tanan kasama tadapit kamusta dito dijong mayor kamubon na ba mo mubon na si dijong mayor kinsay manok nga ning lusot mubon na radekos bulanghoyan nga tinom nila Armando ngupaw na guwang-guwang naman siguro ni man suwada na nagtestingan na ning ibot na karong Domingo pohon kay mag dadon man tong among tapok sa Bertudaso dan amo koy gagaw ni request nga mo kan kuno tilaw kuno bulanghoy sinruban mo ni suwada ni unod na baka ni alas Domingo pohon.